Gimension din ha, kunang imong mata, imong tiil, sa pa, imong kamot, nga maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, gikan sa Ginoo. Mas maayo putla, lugita, o kuhaa ka na. Mas maayo pa daw kuno, nga musulod sa kinabuhi, o sa gingharian sa Dios, nga usaray mata, usaray tiil, usaray kamot. Kanya itambog ka dito. So unsa may buot pasabot ni ini diya sa toang adlaw-adlaw nga pagpuyo, adlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Ang matag usa kanato gidapit sa pag-ila. Imagine suod duol kayo kanato, duol sa ato ang physically, sa ato ang lawas, kamot, mata, tiil, duol kayo sa ato ang kinabuhi. Nakadiskubre ba kita kining mga kamot, kining mga tiil, kining mga mata na mao'y nakapahimulag ka nato? Mao'y makapalayo ka nato sa Ginoo? Unsa man kini? Mga igsuon, kining ato ang pagkatawhanon, mugawas gyud ang tinuod. Nga kinsa kita, kung kinsa kita. Kining ato ang mga kinaiya, kining ato ang baba o mga pulong, kining ato ang mga pamaagi na maoy makapa-discourage sa uban, makapabugnaw diya sa pagtuo. I-identify ko no, unsa kini sila. Makatabang ba kini kanako pagsulod sa gingharian sa Dios, o maoy himo kanako nga lisod ang pagsunod? Nagamit ba kini nako ang susamang espiritu nga gikuha gikan kang Moises alang sa kaayuhan sa tanan? Gikan ni adtong usa ka adlaw o kagahapon usab diri sa ato ang diocese sa Digos, gihimo ang Laiko kun Laity Week. Mga katekista, lain-laing hutong, pundok, apostolado diya sa simbahan, nagtapok, pinaagi sa Zoom o webinar session o panagtagbo, uban sa obispo, uban sa naglaing-laing grupo. Pagkanindot sa resulta o pagkanindot sa tungon ang pagpaningkamot sa mga laiko na makapalig-on sa kinabuhi sa simbahan. Dili kini ako, samtang naminaw ko, gikan ko sa ubos, naglingkod mi ni Ate Abet ug ni Brad Garson, karang naminaw ko, isang gamay lang, nako pagkaswerte sa simbahan, kining mga laiko, nga naningkamot, mga katekista, mga pangulo, gani naulaw ko, mura ko, nako sus no, wa jud ko'y mahimo ani, ug ako lang, tikaw-tikaw sa simbahan, wa gyud mahimo. Apan tungod sa presensya sa mga laiko, kitang mga binunyagan, nahimong lig-on ang kinabuhi sa simbahan. So buot pasabot, nga katong espiritu nga ilang ato ang nadawat sa gimension diya sa unang pagbasa, nagamit kini, napaambit kini. Imagine ang uban, sa mas kong pangutana kaganina, nagamit ba ng espiritu? Ang uban sa choir, ang uban lektor, LML, altar boys, sukom, ang uban lordes, ang uban frontliners, ang uban diha bisag unsa ang ilang sa opisina, ang uban naglimpyo diri sa palibot kagahapon sa katilingban sa Maharlika. Wa din ko nakatabang inuon kay apil man unta mi dinhi sa ako si Father Giovanni o kaming mga staff diha, apil man mi sa GKK sa Maharlika nya ila bayang dagyaw kagahapon nya wa jud mi katabang. Ako kay nabisin ay mga ginagmayng interview sa special nga paagi, mga ginagmay nga mga buhat diya sa simbahan, napaambit kining maong espiritu. Dili kini competition tungod kay na ako diri, ako'y pari, ako rin masunod. No.
dili ka na ang tumong sa Ginoo. Yes, ikaw, Father Renato, Father Giovanni, kamo diha sa altar, magbisa. Unya, kining kining mga parokyano na, hala, ang uban naglimpyo, ang uban na namnorwax din, ang uban naghimo aning nindot kay mga bulak, mga mother butlers, naning kamot, gabi na kay sila ni uli. Klaro kaayo nga buhi gyud ang espiritu nga nadawat gikan sa Ginoo. Kita diha pangutana sa matag usa kanato. Mapadayunon ba kining maong gasa nga gihatag sa Ginoo kanato? Nga makita o mapati diya sa katilingban, mapati diya sa pamilya. Kung anaan man ang mga butang na mao'y makapahimulag kanimong gikan sa Ginoo, makapahilayo kanimong gikan sa simbahan, ayaw na panumbalinga, i-let go na. Di na kumuadto sa simbahan, di na kumuapil ang grupuha, dagkan kay mga chismis diha, di na kumuapil sa LML, lisod man di ay, di na kumuapil ang Lourdes. Mga igsuon, mensahe alang kanato, nga unta mapadayonon kini sa masa na hitabo sa Balut Islands, sa kining hapit nga ilang piyesta, San Teresa o Teresita del Niño Jesus, ang ilang patron. Imagine sa Marso o bulan sa Abril, at least na ay pari nga nakaadto dito. Gikan ni adto wala sila ay pari. Nga nagbisa uban kanila gani wala sila tuguti nga magkasaulugan kay mga senior na ang mga LML dito. Apan ang mga pangulo magtapok na sila, ilan ang itaod sa i-connect sa projector, ang ato ang library, magtapok na sila, mga kapulisan, kauban nila. Katong wala pa'y lockdown. Nagpadayon ang maong gasa sa pagtuo. Ang uban ng taon, adlaw-adlaw yun na sila. Simana nagpadayon ang kalihukan sa simbahan. Bisan wala sila ipari. Pagkanindot sa dumon, bunga sa pagtuo, bunga sa pagpaningkamot. Maunang inline sa to ang tema karong tuiga, samtang kita nagsaulog sa ika-500 katuig sa Kristyanismo nga naa sa Pilipinas, nga niabot dinhi, gifted to give. Gigasahan ang matag usa aron makahatag, aron makaalagad. Gifted to give. Mga igsoon, padayon kita sa pag-alagad, padayon kita sa pagpanaw na puno sa kaisog, puno sa paglaom na unta kining ato ang gituuhan, gibarugan, bunga kini ugasa nga gikan sa Ginoo. Busa ang matag usa kanato, padayonon nato ang pag-ila, pag-identify sa mga butang nga instead nga kanang putlong kini ulugiton, amumaha kanang mga ginagmayng gesture, buhat sa kaluoy padayon, kining buhat sa gugma ipadayon, pag-alagad ipadayon, amumaha kining maong pagtuo, amumaha kanang maong gasa nga gikan sa Ginoo nga giapod-apod ang matag usa na kadawat niini freely, walay bayad. Busa ato kanang ipaambit, ato kanang ipadayon sa pagpaambit sa uban. Palihog manindog ang tanan ug ato karong ipadayag ang ato ang dakong pag